anumang uri ng pamumuhay. Sumasahim papawid sa DYRB 540 Cebu. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. At oras on top, alas 11. Programa Upinis Tanan. Kung doon mo yung mga pagsupak, doon mo yung gusto pakisiren, pwede mo mutik sa 0939-740-9357 or maghali sa atong page sa Mensahe sa Cross sa Facebook o sa YouTube, pwede mo type diya sa inyong concern o ato ang tubagon sa tumakita kung sa yung mga pangutana. Nya uban de kini sa panabang sa ICK.com Directory Services. Ang ICK.com Directory Services magsuon kung doon may mga kaigsunan, mga kagalaan nga nimuyo sa Amerika, sa Canada, nga doon ay mga nagalia, mga patigayon. Pwede mo mo suggest aning ato nila kay sa ilang pagpamember. For a cause, doon ay akong tabang sa ministry. Kaya ang part sa proceed at tumanin sa ministry diri sa Pilipinas o sa Africa. Okay. Nya, karon din ang adlaw magsuon. So good karon pizza 12, pizza 19, pizza 26, o sa Marso sa 5, 12, 26, o sa Abril 2, na ko yung usap kapungutan na po na kahay lang usap lang kabuhok ni atong palipay kareño agig sa atong anibersaryo ba palipay sa atong usap katuig nga anibersaryo nga 100 pesos load unya ang inyong tubag sa mong pungutan na mauni siya ang pasala ka unya mura lang imong ipagawas pas kastunggan sa pagpaminaw ni mo. Kaya yung pagsaling na sa simbahan, dili ka maluwas. Ha? Sa Jesus Noibi, diya sa Juan, nag-ingon diyo diha nga, I am the door. Siya ang pultahan. Ang musulod ka niya, muagi siya pultahan, mabuhi o makaplag siya masib-sib. So muna, mga isoon, nga sa pagtawag ka niyo sa Ginoo, ang pingi ka na siya. Galma yung pagtuo, ikinabuhi adlaw-adlaw, kaya kining grasya sa Ginoo mga isoon, mabasa ni muna sa Titus 2:12. Nag-awha gini nga magkinabuhi kag matarong o Diyos nun din hinining kalibutan na karon. Kay ang hukom good, pinagi mangyod sa imong mga binuhatan. Ha? 20, 12 ngadto sa 14 sa pinadayag. Dili ni madagog iampo ka sa mga buhi. Ha? Ang pag-ampo, mga isoon, may lang na siya kung buhi pa ang usa ka tao. Santiago 12 ngadto sa 14, 1 Juan 5 ngadto sa 16. Unya, depende po sa kategori sa sala. Na may sala nga dili na mapasaylo. Wala ako ingon maiampo. Kung kanin mo lang huwan-huwan 5-16. Pero may sala nga mapasaylo, kanang dili blasphemous against the Holy Spirit, kung ay blasphemous, dili na siya mapasaylo. Pero biyan na na, mapasaylo ang uban mo lang iampo siya samtang buhi pa siya. Unya, kung maingon tampon to ha, mataliwan lang sa katao, sira na na yung libro sa akin ng buhi. Mahuta na sa Ecclesiastes, Noibi 4 nga to sa 6, nga mas maayo kuno ang mga buhi kay sila na himbalo nga sila mga matay. So doon na by time nga ma-reforma nila ilang kagulingon. Kumpara sa mga nga matay na wala na, labi nang wak kakaandam. So pinong di kata kokman. Kaysa 2:13 sa Santiago, ang kaluoy mga isoon magdaog sa hukom. Ha? So muna, diya ang dipindi na sa Ginoo ang iyang kaluoy magdaog. Una ning kamot ka,
Yan na pilyo sa pun ka, nandun na pa kay chance aliya. Kay ang Ginoo, nag-ingon ang kaluoy, magadaog man sa kon. So muna, kung yan po ni mong sa kataw, nakabayulit ka diya sa Jis, sa Deuteronomy 18, Jis nga to sa Lucy. Mabita na may isol nga ang mga tauhan sa Ginoo, bisag imo lang basahon diya sa yama pinili nga bisag na gilalin sila gikan sa Ehipto palabang ngadto sa Kanaan. So wala sila muto sa espiya nga tik-tik sa mga tawo ngadto nagamatay ang uban kay wala muto. Kay ginugod sa Numeros 20:12 mo lang nga kinahanglan jud kag pagtuo kaniya kay imo man sa mabalaan masanctify man nimo 20:12 na sa Numeros kung mutuo kaniya. Muunay nagkapahimot kaniya unsi say sa Hebreo. Sa Exodus 22:23 nga ang tanang magpakasala iya yung papason meson diya sa basahon. Mao sa Revelation 3:5 ha nga dili ka papason kung magmadaugon ka. Ha? So muna nga example gawas atong mga nilalin nga iyang gi wala ka pasudla nga atong henerasyon na except sa mosod nga henerasyon si kaning unang hari si Saul. Si Saul Mason, ang iyang sala mo ni ang gisgutan diri sa 18 ngadto sa 12 sa Deuteronomy. Hindi. Dili kaplagan kanimo ang bisag kinsa nga magpaagi sa iyang anak nga lalaki kon anak nga babaye sa kalayo usa nga nagagamit sa pagtagna usa nga nagapanghimalan kon anting-antingan kon diwatahan. Kaning diwatahan ay mga nang tao sa mason nga maghalad sila aron maayo unong abot silang panguma. Nakakita ko niya ngayon lang i-practice kay tungod so ang iyang pagsalig tuwa sa mga inkanto so dili na karumalumal na siya sa Ginoo muna dili na sa sakto kung magwiwili kung magpakitambag sa mga kailang espiritu kung magila nga malangon kung magpangutana sa mga minatay see kung magpangutana sa mga minatay sumuni ang kang Saul nga sa iyang kaso may suon mo bito na nga iampo mo kami kanang malangamatay nga santos iampo muna siya violation necromancy sa English na necromancy ni siya makommunicate ka sa mga dead aron ato ka mangayo kanila sa ilang tambulili na sa violation gina siya magisuon ha muna sa Lucas 16 diya sa conversation ni Dato Glasaro nga ang 29 diya nga papaminawa sila nila. Paminawa ang pulong sa Ginoo. So muna kaya, ang ilang mga may binuhatan, muban man kanila, mupahulay na sila, 14-13 sa pinadayag. Unya, si Saul, sa iyang kaagi, diya sa 1 Samuel 28:15-19, nisampit man siya ni Samuel nga patay nga sa pagitambag so nakabailit siya ani nga sugo niya ni killing pagin siya sa espiritista which is karumaldumal sa Ginoo nga mun lang gitugyan siya sa iyang kaaway ha dusi kay dulumtanan alang kang Juba ang bisan kinsa nga magbuhat ining mga mutanga ug tungod ining mga dulumtanan gisilikway sila ni Juba nga imong Dios sa imong ato bangan. Ha, mo ni si Saul diri sa 1 Kronikas 10:13-14. Mo ni ang nitabo siya ang kinabuhi na matay siya nga misi rabli wala siya makahigayon nga maghinulsol. So muna nga ang Dios mga isong wala siya pinalabi sa 10:34 sa buhat sa iya pang ang katauhan mabita na nga ang anaon mo ang libro sa ilang kaagi
nga itugyan sila sa kaaway, tungod kay mo nilang ibuhat. So wala gikonsinti sa Ginoo ba ilang sayop nga binuhatan. Itugyan gyud sila sa kaaway. Muna kung balik sila, luwato na pod sila. O sa Isaias 44:22, pasaluon naman sa gyapon sila. Pero kung mapabadlong sila, ang ilagong blessings sa mga isuon, maagad man silang obedient sa kasuguan. So 28:1-14 sa Deuteronomy, muna kung tumano nila ang mga lagda, mga kasuguan, then ang gaan ilang kinabuhi ba? Prosperous ilang mga patigayon. Pero kung magsupak-supak sila, ang mga tunglusan, ang mga nimalas, magsunod-sunod sa mula 28:15 ngadto sa 68 sa Deuteronomy. Mula din sa G3C14 si Saul na ingon din sa ingon ni si Saul na matay tungod sa iyang paglapas nga iyang nahimo bato kan Jehova, bato sa Ginoo. Tungod sa pulong ni Jehova nga wala niya bantayi o tungod usab sa iyang pagpakitambag sa usa ka espiritista sa pagpangutana kaniya niini. O wala mangutana kang Jehova busa siya gipatay niya o gihatag ang gingharian ng tukang lamin ang anak nga lalaki ni Isay. Ha? So muna ang iyang nahitabo. Wala siya paitsar iyang kinabuhi magisol kaya wala siya hatagi kahiyunan nga makinulsol. So muna nga sa ato sang sitwasyon, mintas na patay time, ato ginang i-prepare atong kagulingon. Ha? Ayog pabuta nga ikay dadon sa simbahan. Kina-active jud ka sa iyong pagtuo, dili ka mubiya sa palagtigum, kaya mo lang panabagon da sa 10:5 sa Hebrew. Ayaw pabuta kayang kaluwasan, mag-agal na lang sa imong pinuhatan kung sinsiro bugod ka, Mayson. Laing kaso, diri ni kaning mga anak ni Aaron. Ha? So, sa paghalan nila sa templo, sa kayo nga wala isugo nila sa Ginoo, gipatay sila. So, ang Ginoo, Mayson, wala siya mo consider sa weakness sa tao. Ha? Kung mo kay tao ka lang, masayop ka, so, nadil, mo pa niya pagsugod, so, kinahalang practice, wala. Muna yun siya, sa 25:40 sa Exodus, kung unsay makita ni mo, mo ay buhata. Nya, kanim, ilamang gilapas, gipatay siya, namatay sila nga miserably, mga ison. Muna sa Leviticus 10:3, na yun din nga, unya mingon si Moses kang Aaron, kini mo ang gisulti ni Jehova nga naingon, pagabalaan ako diha kanila sa mga modul kanako o gustubangan sa tibuok nga katawhan pagamayaon ako. O si Aaron milom. Sa to pa, irespeto, tahuron jud ang Ginoo. May unsay gisulti, mao wala, wala. Sumunang gipatay sila. Sumuna ko, sila nga mga Hudiyo, pinili nga katawhan linain gikan sa nasod sa tibuok kalibutan. Wala mangali i-consider sa Ginoo na special ni siya sa iyang pananaw, kita pa kaha. So muna nga ang atong pagtuo, kinahanglan yun nga ato yung i-hingpiton, magsoon. Panambagon yun na diya sa Matthew 5:48. Ha? Niya magkinabuhi ka in a holy life. Juan 1:14 ngadto sa 15. Bisan si Ananias ug sa Sapira sa ilang kaagi usab nga sa ilang katigayunan nga ilang gibaligya nga ilang gitigbasan which is in ang halin ato intindi unta sa ilang mga kauban gipatay siya may son nga miserable wala magkaangko ng kahigunan nga makinulsol. So, luoy kayo magisuon. Ha? So, muna nga susihag yud ang imong kagulingon ibalwita sa 2 Corinto 13:5 kung nagpadayon baka diya sa maong pagtuo. Diya sa ebanghelyo, sa gospel.
Kay kanigong gospel mga isuon, ang tibok Biblia gud naghisgot mo kuno siya kang Hesus Kristo ug kaniyang gilansang sa cross. Although sa unang panahon, which is temporary lang na siya, pero pag-abot ni Kristo gi final na niya, gi kompleto, gihingpit na, muna gihunong ang halad-halad kay si Kristo mo walang pagkatapos sa kasuguan. So muna nga before the foundation of the world, nanani siya nga paagi sa kaluwasan. 1:20 sa 1 Pedro. Muna si San Pablo nga gigatagaan ning gasa, grasya na siya alang kanato mga igsoon. Kay pinagi kaniya ang new covenant, which is the cross of Jesus Christ, na explain, nahatag niya ang pag-overcome sa sala. Kay gani, bisan sa iyang pagka-apostolis, dinhugan sa balang espiritu, napamagi sa problema ni agi pa siya kalibog ba? Kay ang tao go napatay evil nature, bisag unsa pa rin mo katarong. Tinood man siya nga sa imong pag-convert na nikiling ka, nituo ka, kasi nidawat ka kaniya, kay mo mong gina siya ay kanang basic yun, mutuo ka, dayon mapapas ang imong talangsala. 3:39 gani, apil na ka sa mga balaan o katigilungsod na ka sa mga santos, 2:19 pero naamang kay nature ni mo, sa iyong pagkatao, walang evil or sin nature. Walang isigutan sa City 11 o 13 sa Roma. So, muna na gikagulaan ni Pablo nga ang sala nga galublob niya. Unsa luoy ko nun siya, unsa ol kinsam ko nun bang magkapagawas kaniya, gikan diha ni ana. Sa tanang apostoles, sa ulang 12, wala na nila nga gift. Ha? Wala na nila nga gift, pagpadayag sa solusyon, unsaon pag-overcome, nga magkinabuhi ka nga kanang successful ka sa iyong pagkamagtotoo. Diri na gihatag ni Pablo. Wala na nila ang Pedro. Nag-claim nila nga mo'y unas Santo Papa. Wala na. Gibatoo nga mo'y bato. Ngayon siya diri na mao. Bato siya pero Petros lang. Fragments of rock ba? Gamay lang. Dili ka itong pangpang bato. Petras. Ang Petras na si Kristo man. Mateo 16:18. Ang katarungan na mongyatang ng San Pablo, kasi San Pablo is a Pharisee. So, ang Pharisee, doon naman na sila'y background sa ilang kasuguan sa Old Covenant. So, muna ang gihatag ni San Pablo, aron makahatag siya o contrast ba sa duha? Sa Old o sa New. Gani, diri sa Hebrew 8:6, giprove yun ni San Pablo nga mas superior yun ang New Testament, which is the blood of Jesus Christ, kaysa old. Entry, apan ingon sa karon si Kristo na sulod sa usa ka pag-alagad nga labaw pa kamaayo kaysa daan. Maingon nga ang pakisahan nga iyang ginapatilawadan labi pa man kamaayo, sanglit na himo man kini panasikan sa labi pa kamaayong mga saad. Sa to pa, mas maayo gyud ang new kaysa old. Kay gani the Hebrews quat old covenant, klaro jud word, ang word gyud nga giabolis tungod kang Kristo, may son. Ang tanang kagahom sa hangit-ngit, mga rulers of darkness, gi langsang 2:15 sa Colossians, bisan si Stalas ang iyang kagahom giapil nagpildi sa Hebrew 2:14. Gibalaan ka, gipresent ka nga blameless by faith nimo diha ni ana. Ha? So muna nga katligay lungsod ka na sa mga balaan. Balaan ka na karun. Murag awkward pa minahon siya. Murag ka lang di ka ganahan. Pero muna ay tinuod. Muna ay reality. Mabita na sa mga sinulat diha sa mga Ephesians ni San Pablo na ginanto the sense of
naging mga sense, ha? Tungod na sa gibuhat ni Kristo alang kanimo, mga Ison. Mula si San Pablo sa iyang palahon, diya sa 2:2 sa Corinto, ang iyang delivery gyud. Diya gyud sa krus ni Kristo. Gituyo ko ang dili pagpakibulo bisag unsa gawas kang Kristo o kaniya nga gilangsang sa krus. Kay mao gina ang kaluwasan, mga Ison. Ya, mulo taga Dios diha kay atong ipasulod atong pangutana. So sa pagtubag sa pangutana, tubag space pangalan, saktong spelling niya, space pangalan sa same smart bag globe or dito. Kaya sa iyong saktong tubag sa makauna lang usa ka buok lang tara nag 100 pesos load, ha? Niya eksakto sang spelling sa inyong pangalan kay post na siya sa Facebook Mason diya sa tong page sa Ang Mensahe sa Cross. Ang pangutana mao ni siya, mga Ison, ha? Unsay pangalan sa akong programa ang gidala diri kada Domingo alas 11 hantod sa alas 12. Unsay pangalan sa programa akong gidala diri? Tubag space eksaktong spelling sa pangalan space og sa same nga inyong gigamit. Ha? Nya namoy 100 pesos nga load kung sakto ang inyong tubag. So mana siya may son balik ta sa kang San Pablo nga wala kuno siya ipadala sa pagpabautismo. 1:17 sa 1 Corinto. Pero mabasa ka sa ubos 13:14-15 1 Corinto gyapon 1, makita mo diya nga namautismo siya. Ang kaligong bautismo, mga Isoon, basahon nimo sa 2:28 sa buhat. Naingon diya nga, pabautismo ko mo ang matag usa ka ninyo tungod sa kapasiluan sa inyong mga sala. So magpabautismo ka tungod kay napasaylo ang imong sala. Muna sa insakto. Og dili kay magpabautismo ka aron ka mapasaylo, sayop na siya. Ha? Kay mao mga ni sagod, sa pagtuo nimo naluwas naman ka. Nanunluwas naman ka, gipasaylo man ka sa imong tanan sala. Mao bitan na dulay babae diya sa Lucas 7:48-50 nga ang imong pagtuo nakaluwas kay nimo, go in peace. Mo man niya sa buhat sa Isaiah 30:31. Gibungtana siya unsay buhaton nila aron maluwas siya. Tumuo ka sa ganong Hesus. Yes, pagtuol niya, balayang ka sa 33, gibautismuhan siya tungod sa kapasiluan sa ilang mga sala. Mula ang meaning sa bautismo, mga Son. Dili sa sabton, kaya kung wala kay bautismo sa tubig, maimpirno ka, di ka maluwas, maluwas ka tungod sa iyong pagtuo. Ang bautismo, kung may Son, muna sa imong public ba alang appearance, declaration, propis ba ni mga usa na ka magtutuo diya sa Ginoo, which is ang tubig. May simbolo. 3:19-1 Pedro. Ha? Yung diri yun. 3:21. Agighulad nini ang bautismo sab nagluwas kaninyo karon dili ingon sa paglugod sa buling gikan sa lawas kun dili ingon nga pagpangamuyo diha sa atubangan sa Dios alang sa maayong kaisipan pinagi sa pagkabanlaw ni Hesukristo. Sa ato pa pangamuyo alang sa maayong kaisipan is submission nimo sa imong kaglundiya kang Hesukristo, Mason. Mao bitan na, Mason, nga atong Ginoo diha sa Mateo 3 nga nilikramo siya nga ako ti angay ng bautismuhan. Yung Ginoo, itugot lang kinikaron kay aron pagtuman, kuno, pagtuman sa tibok nga pagkamatarong. Nga kung nakabantay ka, mga Isoon, si Jesus Christ nisod sa ministry at the age of 30, Lucas 3:23,
tungod man sa Numeros 4:3, musod sa pagkapali sa mong pangpangalagad, minimum age requirement is 30 years old. Mo man lang ituman Kristo, galing na mabasa diya sa 8:24 bagyot sa Numeros nga gipagamyan kayo ba 5 tungod sa ilang palahon ba sa sitwasyon nga kulang ang muna ang malulaghan musod. Pero ka Kristo, tayo mo na public ang pagpakita ba, pagbalayag nga nisod na siya sa mong pangpangalagan. Jesus, kuwati city, kuwati utso sa buhat, na ibatisim niya sa ngalan ni Jesus. Maumsab sa 19:4-6 sa buhat gyapon na ibatismo sa ngalan ni Jesus. Sumuna ang bautismo tungod sa kapasayloan sa mga sala. Dili kay bautismuhan karong kamalwas, dili sayop na siya nga argumento may son o katarungan. Unya sad, pasagdila lang ng mga tao nga dagko na gitawag nga nagtutuo ng bautismuhan. Ari kita sa kanang standard, akala bang traditional yun ba? Ang usa ka tao yun, kinahanglan yun siya kung ikaw amahan ka, nag-lead ka siya muna. Sa bata pa siya, imon siyang i-present sa Ginoo. Biblical niya siya. Sa Lucas 2:21 ngadto sa 23. Ha? Nag-ingon diri, o sa tapos ng 8 kaadlaw sa pagsirkonsidar na kaniya, ilang gingalan siya Jesus, ang alan ng aghihatlag kaniya sa mununda, sa wala pa siya ipalamkon. O sa pagabot na sa panahon, alang sa pagpaputli kanila, sumala sa kasuguan ni Moses. Ang bata ilang gingalan sa Jerusalem, aron ihalal siya ngadto sa Ginoo. So, present lang siya. Sumala sa nahisulat sa kasuguan sa Ginoo ang tanang panganay nga lalaki pag-isipon nga binalaan alang sa Ginoo. So, mula, gipresent mo lang siya yung sa biblical mga isuon. Ang bautismo, kana lang dagko na siya. Kanang doon na lang siya ay kanang discernment ba? Nga angay lagi siya. Ang uban galing, uban siya man, 12. Pero para na ako, dili na gyud ko pulsuli kay na pamay di pa jud kay diha nga sa iyang pag nguntang hamtong ba di size ana di city kana di albita. So mo na gyud sa biblical mga isuon kay ang bautismo before ka mo bautismuhan nag required gyud na siya pagtuo una. So kung mayon kang bata na pagtuo wala ba na ma-develop. Wag ka kabaw kasi kagkugos ni mo niya mo sis ka nga dole pagtuo. Wag ka kabaw kasi nga spari. Wag ka kilas yung ginikanan. So, wala ba? So, kala silang mga practice sana, aron mo na siya nga pagsiguro nga ilahang yun ba? Dili na siya biblical, may son. Ang biblical is faith jud una before ka bautismuhan. Then, samtang magadako ka, magatiguwa ana, na kay mga failures sa kinabuhi. Kitinuod man na siya. Kaya kitang tao, luna mo kita weakness. Ang Biblia, wala mo automatic nga pagpapas ni mo. Balik lang yun sa Ginoo, di ka mahulog. Mawagin na ang requirement, Mason. 3:2-5 sa Revelation, unya, undang yun sa padayon nga pagpakasala. Kaya kung kumpiyansa ka lang, niya, sige ka, muna relax kayo ba? Naalabay ka matayon nga kalit, kanang atake, kanang manana ba? Ditso na siya. Luoy kay ka diha, mga ison. Ha? Sige lang ka hayahay, kung wa kay kanang pagpanagana ba? Batok sa sala, o kalitan ka, human ka. Muna diya sa Lucas 12:20 nga doon ay tao diya nga nag-oblig budiga niya, puno na sa ilang budiga niya, yung sa tambok lang kuning kalag,
yung Ginoo niya kuan karong gabi sa imong kinabuhi. Suloy kay ka. Mailang ka sa kalibutan, pero pobre ka sa espiritu. Kaya tinod kinabuhi na ba, nili unsa ka karon kung unsa ka ngalto ugma, mga ikson. Ha? Mabita na liha sa mabasa na to kung ituo mo liha niya na kanong conversation sa Lucas nga kanang dato niya wala gi siya pag kanabang panghunahon na sa ugma po niya nga para niya secured na gin siya sa kalibutan financially, pero pag adto sa lain kalibutan bali dai sila kay sila saro, although pobre siya, wala na siya tayong makapanrabaho tungkol siya ang sakit po. Pero pag tuo may nagpamatalong niya. So muna nga atong obligasyon sa uban, kung naamang yun ta, mo share ka yun. Kaya di ko nung mahawala ng mga ikson nga kabus sa kalibutan, mga ikson, 15-11 sa Deuteronomy. So muna atong obligasyon, 5-22 ha? Sa Mateo sa anong doon ay magpakalimos ana 13-2 sa Hebro ayag kumpiyansa kana mga inguntang mga kanamang magbuduol kanimo nga daw murag unusual kay niya lahi siya niya magpakaloy nimo di nimo tagdon ayag kumpiyansa kay may doon ay possibility nga kana siya anghel na siya mga son 13-2 sa Hebro. Ha? Basta gisuwayan ka lang gana. Muna ayaw, Diyo ko pa yan. Sa muna practice yun sa imong pagtuo. Kaya ang gugma ko, no, dili kaysa sulti lang, unuhan 3:18, imog yung binuhatan makita mga isoon. Ha? Patay ang pagtuo kung walay buhat. Muna si Abraham, gingpit niya ang pagtuo, pinagi siya ang binuhatan. Naluwas ka by grace through faith. Sakto mo na. 2:8 si Efeso. Para ang si purpose, para sa mga maayong binuhatan. 2:10 sa Efeso. Magbantay ka sa imong mga binuhatan. Might be careful in good works. Muna sa Titus 3:8. Kaya ang tinod nga relihiyon mga isoon. Mao ka na ang pagduaw sa mga balo, sa mga ilo, o pag-amping sa imong kaugalingon nga dili ka mahugawan sa kalibutan. Imagine, pag-amping sa imong kaugalingon nga dili ka mahugawan sa kalibutan. Muna ingon nga, be perfect yun, mga ison. Ha? Kaya lisod ka ayo. Sa itong tema karon, gawas kung ikaw maghinulsol. So, dili na sabton. Kanang mga nadisgrasya, kanang mga sa barko, sa eroplano, sa unsa pa liha, sa mga kadalanan, dili na rin mo makundim. Ay, kaya tutog na ang tawahan na ko, wala ba? Disgrasya. Pero wala kakabaw, ay kasawa ang makinulsol. Sumawa po ang nangatan, my son. Muna, repent yun. Live in a holy life. Ang Ginoo diya sa Juan 3:8-11, lakaw o ayaw na pagpakasala. 5:14, ayaw na pagpakasala kay once na magpakasala ka, maabot pa yun ang labi pa ka lisod sa imong kahimtang. Kaya doon naman ko rin masakit doon di ayaw sa Ginoo. Niya nasakit siya, muna ang giayos siya, niya ang warningan siya kay kung magpakasala pa, maabot pa ang labi pa sa iyang sitwasyon. Ha? Muna nga, kaning tawag sa Ginoo may soon, ato ni siyang seryosohon. Dari sa 1 Korinto 5:7-8, muna i-prove sa imong mga gawi kada adlaw nga ingon ini ka. City, kuagikan ka ninyo ang daang igpatubo. Aron ka mo, may mong bagong minasa. May ingon nga sa pagkatinood ka mo, dili na pinatubuan. Kay gikahalan na si Kristo ang atong kaniro sa Pasko. Sa to pa, ang imong lang paggawi kuhaon nimo kay sa imong pagtuo diha kang Kristo ng atong kaniro sa Pasko, gilimpyuhan ka na sa hingpit. Muna kung mahimo diha sa 1 Pedro 1:2,
sama kuno bata nga bag-o na tawo ba ang imong sultihan, wala bay malis, wala hugaw. Unya diha sa 3 sa Santiago nga kanang imong sultihan dili na siya pwede nga daigo ni mong Ginoo the same time, nga the same time tungluho naman tao, dili na siya pwede. Muna ayaw kuno pagsakita ang Holy Spirit. 4.30 sa peso din ikaw gitimrihan alang sa alaw sa pagtubos. Muna isilikway na talang mga sala. 4.31-32 sa ipiso mga ison. Ha? Sa 5.8 muna, busa sa ulogon ta ang pangilin sa English di pista. So mura din ang pista di ay at itong pagdangop sa Ginoo. Sa ulogon din eh, dili sa daan nga ipatubo. So katong daan nga mga gawi, dili sa ipatubo nga mo ang pagkamadinauton. So muna itong daan nga pagkatao o pagkadautan. Kung dili sa wala patubui nga tinapay, nga mo ang pagkamaminatulon o kamatuuran. Mula ang sinsiro ka dyan sa imong pagkamagtutuo. Muna, ilikay ang imong kaugalingon. I-isolate 2 Corinthians 6:14 ngadto sa DCCT. Ha? I-separate, dili na i-isolate. Dili sa 6:14 DCCT sa 2 Corinthians muna, ayaw kamu pagpahiangay sa inyong kagulingon kauban sa mga dili magtutuo diha sa murang usa ka yugo. So dili ka makiguyon kanila kaya ang usa kuno ka kanang pudyot sa ipatubo makatubo sa tibok Minasa 5:6 sa 1 Corinthians na but pasabot nga makahig ka ba munang isipalit nimo ang imong kagulingon. Ha? Kaya ang pagkighigalaay kuno sa kalibutan, may pakig-away sa Diyos. Santiago 4:3-4 mga ikson. Kaya unsang may kikumuyuhan sa pagkamatarong sa pagkadautan. So tinuod din na, wala yun. Unsang may pagiambitan sa kahayag o sa kahingit, wala gihapon. Unsang may pagkikuyon ni Kristo kang bilyal. So bilyal, dilin siya nga ng tao. Bilya is wicked ni sa dautan ba? So unsa kunoy makiguyon ni Kristo sa dautan? Unsa may iya sa magtutuo nga kapigsaluhan o kapakigsaluhan sa dili magtutuo? So wala gyud may son. Wala nga pilia imong mga amigo, imong mga barkada. Kay magkagamigo kag mga adik, mga barkada kag malik, magi-close kanila. Doon ay possibility yung appeal ka sa read. Ha? So, pili distansya. Diyo ka alam mga tawhana. Ha? Unsa may pagkikiyunan sa templo sa Diyos o sa mga Diyos-Diyos. Kita mo ang templo sa Diyos nga buhi, sumala sa gingon sa Diyos, akong puyo sa sulod nila o magalihok diya kanila o kumahin mo ulang Diyos o sila may mong akong katawhan. Busa panggula kamu gikan kanila, so mo distansya kadya kanila, magpalain kamu gikan kanila, so separate kadya, mo na separate na ingon ang Ginoo, o ayaw lang mo paghikap o mahugaw, o niya paghinang pun ko kamu. See? So mo separate kadya, kay mo mo lang ang tinod yung practice sa imong pagtuo, nga dili ka mo gawan sa kalibutan. Ha? Gani, kumun kayo nga verse, nga kung imo kulong mata, makaangin sa pagkusala, kuwaa na, imong kamot. Kaya sa kompleto ka, itambo ko na ka sa linaw nga kalayo, may son. Kung imong tanaw na liha ang kanang gingarian sa langit, sa nakasodihan, yana, sa 21-27, instikto kay diha, may son, ha? 21-27, ayun din. Apan din hinini walay bisang unsang mahugaw nga pasudlon. See? Walay bisang unsang mahugaw nga pasudlon.
ni ang nagabatasan sa malaway, ha? O sa pagpamakak. Pagpamakak. Imagine nagbatasan ka diha nana. Kundi sila lamang nasulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Kani ko mga malaway mga ison, bisang basahon nimo sa Efeso 5:3, dili gini siya ang isgutan. Mugani advice si San Pablo labi na sa mga balaan kita nagtuo kaniya sa matinud-anon gayud. Ha, dili ni siya ang isgutan. Sa 22:15, mo ni siya. Sa gawas ana ang mga iro o ang mga lumayan o mga makihilawason, literal or spiritual fornication, o ang mga mamumunog ang mga magsisimbang mga Diyos-Diyos, o ang tanang nahigugma o nagabatasan sa pagpamakak. Mga ison, ang sala, daghang klase. Lay sala nga paglapas sa sugo, una pagisala nga kanang unhuan single city nga all unrighteousness is sin. Ha? Kanang gisulti sa anghel nga to kang Juan diya sa 19 Jesus sa pinadayag. Nga nangingon diya, worship God for the testimony of Jesus Christ is the spirit of prophecy. So muna kung imutan ako na sila si San Pedro, si San Pablo, si San Juan nga gisimba o nagsimba si San Juan, gibadlong sila kay dili man pagkamatarong sa husto nga pagsimba, sayop man siya. Kung insist pa ka diha nana, labi na nga ang gibuhat karon kana lang mga ilang mga lagway, maigo ka diha sa punto nga all unrighteousness is sin. Susala, ika-impirno na nimo, mga ison. Ha? City, 3C, ngadto sa the city. Kung tanaw nimo ang laso nakasulod sa langit, kanang 144, wala gina sila yung mansa.